So magkayak sa sapa. So mao ni siya, guys. So our first activity down here in Sandoval or the Golden Sun. Kayak sa sapa. Isa-isa or duha na? Magkayak sa sapa. So kung naamoy kayak, nya kung na, wa, naamoy kayak nya wa moy sapa, pabuhat lang mo og sapa. Para makaka. Oh, ma'am. It's really a nice resort, really big. So the I don't know the wide, it's wide beach. So it's the beauty queens from Cebu City. Steph, the colleague of Steffi Rose. Wait. Stop, please. What can you say about the resort? Oh, about the resort. Yes. Well, it's kind of so beautiful. It's my first time here, actually. And I so love it so much. Yes. And how about you, Miss Yodi, the Perfect. Peruvian Very supermodel? perfect. Oh. And the accommodation Perfect. Yeah. is perfect. Perfect The accommodation. No, not the accommodation, but Yes, they and the accommodate staff us. actually are so friendly. Yeah, Ay, very bug good. side eh, pero pantay lang tan. Or sa ila, sa mga kuano ka na, kuano na. Basta pili ka mo stay. Bon! Ah, ano masasabi mo? What can you say about the place? It's so very beautiful. And But kapoy, oh, why? kapoy sa katong How was the place? How was the beach? The everything? Oh my God, it's so very beautiful. Mao ni siya, guys, nagkayak, kayaking, so ngani activities. Grabe, no? So nindot kayo, this is my first time. Eh, mga kaigsunan, grabing experience sa mga nakasuway mig kayak! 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 Grabe! Ang tam napita ron diri Ug karon manglagoy mi sa ilang unom ka pit nga unom feet. Unom ba? Ay, Ano la kala siya di Six sa pictorials di ha. Udi lagi oh. Pictorials, pictorials. Nakuan pa dahil na. Sa Sandoval pa na. Sandoval man na. Yes. Amazing! Amazing. Of the most amazing view here at the side of yes. A few moments later. One of the top view of Sandoval Beach Resort here in Daan Bantayan with our co-host for today, Yudelin Reynes. Okay, what can you say about our Picture daw sa Ikaw ang picture niya, bugit. The ambience? Basta mami, ay pani. Ay, Wang nga ay. Okay, what can you say about the Picture ko yun. A few moments later. So let's see if the salt water is moments later. Well, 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 welcome to my channel. For today's video is nandito po kami sa Pahayahay. Pahayahay. Pahayahay Resto. Okay? Sa Tindog. So namin yun. So nagpahayahay ang mga taler sa mga tuyaw. Okay? So while nagpahayahay sila, so among bukition ang mga kung sa'y panghitabo. Way signal dahil. So naantay banda pero walay banda mahitabo. So mora ni siya mosayo-sayaw lang una. Si Francis M. Welcome to my channel! Yay! Yay! Wala, wala, wala. Welcome to my channel! Gobo! Gobo M! Diba? Gobo M! Yes, nahubog na si Francis, mga kaigsuonan. Diyan kung inuman na kung pwede ano. Uy, balik ka once lang. Once lang, once. Once is enough. Lagi ate ako nag-video. A few moments later. Well, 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 this is our second day for our North tour. So, after this, we have to take our breakfast. Upay pag mo kaligo. Let's go. Let's go. A few moments later. Well, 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 well. So, we are second day nga naami karon sa Tuburan. Unya, as you can see, we have one of the famous bridges in Tuburan, Cebu City. As you can see, yes. So si Kasulti Day, okay ra no, naaray Oo, di, mga da. naray park park. Kasi lang pasa sa atong destinasyon. How ba di Francis? How was how was the How are you? Picture sa mga pobre day. Ito mga dato. Ang mga dato padaplin lang. Well, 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 well. So karon nag-observe nag sa Dito kinay din, ng ako isda piyan, di. dito. Ako, ako, Kani siya mangisda siya tagtao. Gawa. Ay, Muslim. Nay Muslim nagikan pa sa Abu Sayyaf compound. Dami kay outfit kay musam siya sa lake karon. Dito oh, nice dito. Padong namig humanamig pictorials. Hello! Ladies and gentlemen, one of the finalists for Miss Universe 2021, representing from Venezuela. Candidate number 2, one of the semi-finalists for Miss Universe 2021, representing from Puerto Rico, Miss Monde. Candidate number 3, one of the semi-finalists for Miss Universe 2021. Miss Jamaica. Pak, pak, pak. Thank you so much. A few moments later. So, ladies and gentlemen, we are here at the Tuburan, one of the famous man-made forest. Okay. Forest. Okay, and we. And we have also born Nila Peter. Okay. Bra, ambra. A few moments later. Well, so karon naa kami ron sa Astorias Beach Resort. So For the second time. For the second time around, kay dura man ni diri. So well, the Backlash Gang. Oh, the Backlash Gang. So maniod to ron nila paabot kami sa pagkaon. Okay. Coincidence kaayo nga doon ay duha ka buok event nga atong ipa-decide ang ato ang gobyerno kung unsay unsay pinaka bet niya nga event. So we have two event coordinator for wedding. Nag-abot sila nga rin sa Astorias Beach Resort. So let's find out who's the best. Okay, for this video is our scene 1. Okay. For the third group is the Backless Agency group. Governor Francis will decide who is the best group ever. So this one is for modeling category. The other group is for wedding category. Event, ma'am. Ano ka ba lagi? Actually, maghimo ng runway challenge. Ah, runway. Ah, okay there. Governor Francis, we have three candidates or three groups for this event. So, which do you prefer? Group 1, Group 2, Group 3. It's Group 1, Group 2, Group 3. None. None of the above. None of the above. Only me who's winning. A few moments later. Well, stranded ang beauty. Kay kusog ka yung uwan mga kaigsuunan. So naa kami ron sa, ano to dai? EBO Adventure Park. ADO Adventure Farm. Hindi ni kagawas sa amo. Di mi kagawas kay kusog ang uwan. Sa una ni nagafag pa. Okay po. Yang money. Kusog kay uwan. A few moments later. Well, our last stop na lang, Chicks Dinner with the Backlash Gang. And special participation with our producer and our yaya. Unsa to'y kuan niya, role niya sa iyang event? Alalay. Alala. Ganahan mo kuan taga lang ang ilahang road manager. Unsa tingan sa imong event dai? Ay, kay road. Unsa tingan sa Beauty and Beyond. Beauty and Beyond. If you have any problem with your wedding event, please contact Mon Lupian. Just contact me. Alexander Yusuf. Alexander Yusuf. Beauty Beauty and Beyond Cebu. Beauty and Beyond Cebu. So meaning if you have beauty, beauty na kadaan, ipabiyan pag yun nila. Cebu ng beyond. Given beauty. Ipabiyan pag yun. Oh, na naka-given nga beauty. So kani sila nga mga makeup artist is mo ibiyan pag yun. So meaning to say kung mag makeup pa na gani ka, beyond of my expectation. So kung hiwa imong naong matinig sa Beauty and Beyond. Beauty and Beyond. Kisan si gabuot anang Beauty and Beyond day. No joke. Beauty and Beyond kisan sa gabuot. My best friend. My bestie. All wedding needs, services and everything sa Beauty and Beyond lang siya makita. So just contact Bon Lupian for any further dating. Salvador po. Ay, Pilipi. Ay, di. Salvador di ay sorry ro. Eh gusto mo maka Salvador di ay karon mo ko ba do. Di actually ang iyang parinti ang lolo ni Maka. Sorry kayo ba? Ang shi sorry kayo lang tubo Salvador di. Ay! So naami ron sa Chicks Boy again. So kini lang Ika Chicks na Boy. Salvador Bon ka na. Asa naman to? Kontra bida or bida? First of all, I'd like to 12 day thank daw. those who are watching to my channel, support to my Walang channel. pila. Lima po buwang, di ba? Pero kung sino yung hindi pa naka-subscribe to my channel, please subscribe and click the bell for the notification. And if you have any comment and suggestion to my channel, just comment down below. If you have comment, And if you like it, my video today, just share it to all your friends. And thank Violet you. reaction. And I have a shout out to all my friends. I've been a Val. Toyo pati suka. And it's bye bye time. Thank you so much. Yes. Bye.